Good afternoon. Hello. Huy. Good afternoon mga igsoon. This afternoon, gusto ko mudasig ninyo mga igsoon once again, and then ang atong isgutan ron mga igsoon taknas kapunon, mao ni ang kasagaran nga mga tao nga nangayog advice nako in sa Messenger, no? Mao ni siya. Ang kasagaran mga igsoon nangutana sila og kanang pastor, unsaon nga ang among kadasig magpadayon, unsaon nga pirmi mi dasig, and then napapod pastor, unsaon nga kana bitong ah magpabilin mi nga on fire ni Lord, no? Ma-maintain ang among pagka on fire ni Lord, no? So mao na atong iskutan karon mga igsoon. Then napo ko'y hatag mga tips, mga advices para makapadayon nga kana bitong makapalig-on sa itong pagtuo, and then kuan mga igsoon kana bitong padayon gyud ta nga mga lagad sa Ginoo, padayon ta nga dasig taliwala nining mga makapaluyan nato nga mga unos sa palibot, no? But anyway, ako lang pasalamatan ang mga ning-subscribe, no, sa akong channel. Salamat kayo. And then actually this is my 3 weeks na ko mga igsoon nga nag-vlog, and then I'm so happy. Malipayon kay ko nga ni dasig, no, nga nindot kay ba nga lingaw kay ko, nalingaw ko kay I know nga kani nga nalingaw pud si Lord, no. Maunay atong timan-an mga igsoon nga yes, maayo na maghimo tag lingaw, pero atong himuon nga lingaw kanang nalingaw pud si Lord og apil like this, no, nga atong hisgutan ng pulong sa Ginoo, no. And once again atong hisgutan ron mga igsoon how to remain on fire with the Lord, no. And then kay di jud kalikayan mga igsoon nga naay mga seasons ba, mga panahon nga kana bitong bation kag kaluya, no, kay di man ta robot nga perminti lang abtik, no, but unsay sikreto nga ma-refresh ta kanunay, unsay sikreto. So mao na atong isgutan karon, but before I proceed, I just want to invite everyone to subscribe my channel Kristohanong Mabungahon, and to follow my page as well, Kristohanong Mabungahon. Anyong makit-anda mga igsoon sa akong page, puro ra gyud na word of God, pagdasig, mga reminders, no, warning ang uban, no, tanan puro pagpahinumdum. And then once again, the very purpose why I do this, and then why I vlog mga igsoon, not to promote myself, dili aron ma-famous ko, but gusto lang nako mga igsoon kay bawo na mo, gusto lang nako ipa-viral ang pulong sa Ginoo, gusto nako ipa-trending. Yes, daghang mga sikat nga vlogger ni sikat sila tungod sa ilang mga gipang upload nga videos nga unsaon pagluto, mga recipes, unsa pa uban, mga beautiful places in the world, or unsa pa diha, or daghan mga binastos, joke mga igsoon, mga daghan nga na, no. But ako mga igsoon naka-decide ko nga maghimo nini tungod kay gusto lang nako ipasikat si Lord, gusto ko nga mag-viral ang pulong sa Ginoo. Amen. So muna akong rason mga yun, dili para mo income mo kita, no, but I just want to encourage each one of us. Gusto na ko nga kita tanan mapalig-on atong pagtuo sa Ginoo, padayon ta nga mga lagad sa Ginoo nga dasig ba, no, taliwala nining mga panahon karon nga krisis, taliwala sa mga unos, mga pagsulay ni atong kinabuhi. Amen. So now ang atong topic is about how to remain on fire with the Lord, and unsaon nga atong kadasig sa Ginoo magpadayon or magpabilin or mulahutay. Sa ako mga igsoon akong katubag mao ni akong katubag mga igsoon, din mao sad ni akong gihimo, no. Din ako nabantayan nga kung kahibalo ka ni posible nga ma-maintain ang imong pagka on fire ni Lord. Akong tubag ana mga igsoon, how to remain on fire with the Lord, time management. Okay, unsa na siya pastor? Mao ni time management. Each of us has different responsibility every day. Natay mga gimbuhaton matag adlaw, siguro ikaw bana mangita ka og ipakaon sa imong pamilya, or posible ang babae sa siguro ang asawa or anak nga nagtrabaho ka, nag-eskwela ka, or nagnegosyo baron unsa ngana mga igsoon. So yes, natay mga responsibility every day, and that responsibility dili na siya sala, but mao ni atong bantayan naman usahay ra ba ang yawa musakay sa atong responsibilidad, no. Remember, ang yawa usay musakay sa atong responsibilidad nga mura bitaw og dasigon ta sa yawa nga to do our responsibility, ana bitaw nga mura na gid atong pag-ibot ba, pero nakalimot ta nga naa day pud tay responsibilidad sa Ginoo, natay kinahanglan nga panahon nga quality time nga ihatag sa Ginoo. So mao ni akong ang akong tubag na mga igsoon, how to maintain nga on fire ta ni Lord ganing time management. Unsa man siya? Example, kung busy kay ka kada adlaw mga igsoon, kung busy ka from the morning until afternoon, nya gabi na ka, basta busy ka whole day, no. Mao lang niya akong ihatag nga pagdasig og tips mga igsoon is kung busy ka kayo sa kadlaw whole day, dapat sa early in the morning pa lang mga igsoon imo nang ihatag ang pilmirong hugna sa imong adlaw. Early in the morning, kung mahimo kayan mo paningkamuti nimo pag-ampo sa Ginoo nga pukawon ka sa iyo pa lang. Ako
glory to God lang no, ako no, most of the time 4 AM good, 4 AM, and then usay maabdan ako galas 5, but 4 AM jud kasagaran nga mao gyud nang tayma nga mag one on one mi ni Lord. Mao nang tayma mga igsoon nga mag-date mi ni Lord, nindot kay mga igsoon kay ngano man matug pa kung asawa, kung anak natulog pa unya mingaw bitaw kayo, lami kay maminaw kag worship song, magdaig ka sa Ginoo, magampo, nindot kay feel jud, ma-feel gyud nimo ba ang embrace ni Lord nga nara ko diri anak, taliwala sa kalisod nga no, taliwala sa mga pagsulay nga nara ko diri, I love you no, ngana ba. So ngana man jud akong advice mao ni time management, kinahanglan jud mga igsoon nga i-maintain jud ang imong quality time ni Lord, no? Ang time ayaw man tinili si Lord tungod kay busy ka, ayaw man tinili. So kinahanglan ka mo adjust sa time nimo ni Lord og sa imong mga kuan ba, imong mga responsibility everyday. Kay di man pud pwede nga puro na ta Ginoo, kana bitong i-balance lang nimo. Example, sa akong giingon ganna, kung busy ka whole day, ning early in the morning ihatag sa Ginoo, and then kung na may panahon mga igsoon, advice lang yun ako, kung na may panahon mga igsoon nga madugay kag mata nya kay kapoy ka pagkagabi no, kay nay mga urgent ba, mga wala ka nag-expect ngay ngana, so kay tao ra ba ta, so physical body na to, so sometimes kapuyon ta, then dugay ka na kamata, nya nagtrabaho na pud ka or nanapog kay gibuhat na busy na ka, so ang imong buhaton na megson kung na every time nga na kay vacant pamalandong sa kayo sa Ginoo. Basta nang fill up jud ba ang kato bitong nabian ni mga panahon, kay kinahanglan mga igsoon nga ato gyud ang ma-maintain ang atong quality time ni Lord, kay ngani ra ni mga igsoon parehara na sa kay the more man gud mga igsoon mo, the moment nga mo spend tag quality time, nganong quality man akong gigamit nga word, meaning quality mga igsoon kay mao ni gipangayo sa Ginoo. Si Lord mga igsoon, creator of heaven and earth. Si Lord mga igsoon naghatag sa atong gininhawa mga igsoon, libre kini way bayad. Si Lord ang mao hinungdan nga nakamata pa ta karon, kana ang gud siya mga igsoon, deserving na siya sa quality time na to. Unsa man na kanang time jud na to ba nga dako-dako nga time unya kana bitong seryoso jud kay ta nga mag-one-on-one niya ba nga Lord, mamalandong ka sa pulong sa Ginoo, mag-worship ka. Mao na siya, dili na to mantinilan ba. Akong gigamit nga word is quality time, kay usay man gud kita ato lang mantinilan Ginoo. Lord, good morning. Okay na kay ko Lord, salamat. Mura bitaw nga na ra, murag para nako dili man siguro si Lord King of Kings, di ba? Deserving siya sa the best nato. So kung atong gihatag ang the best atong mga responsibility kada adlaw, dapat ihatag sa nato ang the best para kay Lord, no? Siya kay sa tinuod naman siya tag-iya sa tanan, siya ang gitawag og siya ang nakahibalo ang tag-iya sa atong bright future, no? So siya ang atong pinatagaan po nato pinaka the best, kay saan na to pag-expect mga igsoon nga maangkon na to ang the best from God kung atong ihatag niya less pirmi, no? Mga leftover, no? Mga salin-salin nga panahon ug oras. So mo na nga quality time nga mag-one-on-one ni Lord, and then di man nakalikayan na time nga kapuyon ka, and then kapuyon ka din na magkaibigan, mangita ka pa maagi mga igsoon, mangita ka og kanang way nga imo jung kuan, imo jung ma-cover up siya ba, tawagan na imo jung kuan bitaw, makuha nimo balik, or imong katong nabian nimo nga oras imong mabalik siya bitaw, imo jud siyang tawagan na mailisan ba, no? Mailisan nimo siya, kay mao gyud na importante mga igsoon, kay kung kamaw ka mo manage sa imong time, for me now, kung kamao ka mo manage sa imong time sa Ginoo mga igsoon, taliwala sa imong kabisi, for sure magpabilin kang on fire ni Lord, no? Kay labi na karon unta dapat labi na karon usa ni siya kadako kayo mga igsoon nga opportunity moment mga igsoon nga naay lockdown, home quarantine, nga grabe magkayo ta dapat ron sa Ginoo, kay naman mas dako tag time ron kayo sa Ginoo, no? So dapat ingani, no? Mao nay sekreto mga igsoon, mao nay akong ikatubag sa mga pangutana nga how to remain on fire with the Lord, time management, no? Kay the more ka mga igsoon mo spend og time ni Lord, the more ka nga mohatag sa imong panahon sa Ginoo, mura ra mo tag cellphone. Ako ning share personally sa mga nakailan ako every time inviteon ko as speakers in different gatherings mga igsoon, nga kita mga igsoon atong relasyon sa Ginoo atong kadasig mura ra cellphone mga igsoon. Sa panahon nga malubat ang cellphone, i-charge na to, ingana sa mga igsoon. Dapat magsige tag recharge, charge kanunay sa presensya sa Ginoo, charge ta in prayer, charge ta in worshiping the Lord, in meditating on His word mga igsoon. Kay the more ta sige charge mga igsoon, so full ta, no? Kung full ka, naka full charge ka mga igsoon, every time nga naay mga trials, mga temptation, makabarog jud ka. So ma-maintain gyapon ang imong kadasig, kay sige man kag ka-charge, no? Everyday man good, naman goy natay battles good everyday, no? Everyday gina natay battles, no? Daghan kayo mga ang yawa magsige mo atake na to, no? Kada adlaw na, kada minuto, pag ganay segundo, kada oras, no? So dapat naka-recharge ta kanunay sa presence ni Lord. Once perminti ta full charge mga igsoon sa presensya sa Ginoo, sa panahon nga naay unos, sa panahon nga naay kawaladon, pagsulay, unsa man diha mga igsoon, makabarog ta nga lig-on, kay di man ta lubat inig-abot ana,
no? So mao na ako mga pagdasig mga igsoon tagnas kapunon nga if we want to remain on fire with the Lord, dapat kay balutan ning time management. Time nato ni Lord ayaw jud itugot mga igsoon nga masipyat nimo ayog itugot mga igsoon nga mabiyan-biyaan na lang nimo si Lord apan maningkamot ta inubanan sa tabang sa Ginoo ug sa lamdag sa balang Espiritu Santo nga ato jud bitong kanunay ma-maintain ang atong panahon sa Ginoo. Amen. Kay once atong ma-maintain ang atong time sa Ginoo mga igsoon, way rason nga magluya ta sa pagpangalagad sa Ginoo kun dili ang atong kadasig magpadayon nga naman kay sa mga tanan nga mohampak nga mga struggle, battles, mga pagsulay, challenge, hagit mga igsoon, kanunay man tang ligon. Nga naman full charge man ta, kabantay ka. Ang cellphone mga igsoon kung full charge bisan pag pila mo ka oras magtawag, ligon gyapon, way lubat. Pero kung kuwang ka nga charge, nag-charge mga igsoon ang cellphone, kung ang cellphone mga igsoon dili puno, no? Dili siya battery full siya mga igsoon. Kung imo nang tawagan, dili na siya mulas og dugay-dugay, no? Malubat si kaluan nga na ta. Ang atong kadasig mahupas mga igsoon kung kulang ang atong panahon sa Ginoo. Ang atong kadasig mga igsoon mukunhod kung atong time ni Lord gamay ra. Di na ito ma-maintain but sa dihang atong paningkamutan mga igsoon nga atong mahatag ni Lord ang quality time. Kanang time gyud nga nindot kay sa Ginoo nga magwanon-wan ta niya nga magakos-gakos ta sa iyang presensya nga murag iduyun-duyan ka sa mga bukton sa Ginoo mga igsoon nga kanang bitong di ka mahimutang kung dili nimo matilawan ang presensya sa Ginoo every day. Kung imo nang buhaton kung ato nang buhaton kada adlaw mga igsoon, sigurado nga atong pagkalayo magpabilin. Dili ta magkalayo kung dili magkalayo ta sa Ginoo. Amen. So atong kadasig ma-maintain na siya. So para nako mao ni ang atong kadasig ma-maintain kung atong relasyon sa Ginoo ato pong i-maintain mga igsoon, no? Ang atong kadasig mo sustain kung ang atong relasyon sa Ginoo atong i-maintain, atong devotion i-maintain. Mao na gingon mga igsoon nga sometimes puno ta sa emotion tungod kay kulang ta og devotion. So wala na to bitaw ma-maintain ang atong panahon sa Ginoo. But I'm sure mga igsoon kung ang atong panahon sa Ginoo, kung ang atong kung atong tagaan ang atong tagaan si Lord og quality time permanente every day, kung atong ihatag ang pinaka the best nga panahon sa Ginoo mga igsoon, sigurado nga atong kadasig magpadayon. Og bisan uyog-uyogon pa ni sa mga unos, uyog-uyogon, linugon pa ni mga igsoon sa mga pagsulay, magpabilin tang mubarog og ligon, mubarog nga ligon og mulahutay hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Mao na akong pagdasig mga igsoon. Mao na ang tubag para nako for me mga igsoon para ang atong on fire ni Lord magpabilin o magpadayon. To God be the glory. Till next time, God bless us mga igsoon.